Ang latest update bansa kahimtang sa tuwang panahon karong adlang Lunes, Nobyembre 21, 2022. Sa pagkakaroon wala tayo ginamonitor na bagyo na posibleng makaapekto sa tuwang nasod karong semana. Kining Intertropical Convergence Zone kung ITCZ o kay patagbo aning mga hangin nagikan sa Northern o Southern Hemisphere mao'y nag-apekto karon sa may Palawan, sa Visayas ug sa Mindanao. Samtang kining shear line o kining patagbo aning bugnaw ug init na masa sa hangin mao'y nagapauwan karon diha sa may silangang baghin sa Southern Luzon. Karong adlaw ang Palawan makasinati aning matag-umon na kalangitan. Inabanan aning mga katag ng paguwan pagpanudtog kilat mugna aning ITCZ. Samtang ang tibuok Visayas ug ang Occidental Mindoro makasinati ni may tempo sa panahon, gawas na lamang aning mga lumalabay mga paguwan pagpanudtog kilat mugna aning ITCZ o kining mga localized thunderstorms. Og bang natong latest weather update. Para sa dugay impormasyon, bisita atong official website og diri ang taguto biad diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan, si Mark Gales. Daghang salamat og mag-amping tang tanan.